Yawa, lain kay paminaw no, majority sa to ang nagtuo nga kini nga pulong is a bad word. Yawa! Subo lang kayo kay gimo na nig normal nga expression sa mga tao. Kung masuko, yawa. Kung magbasketball, magkanat ang yawa. Samot nagtambay, magbaha ang yawa. Halos kada istorya naagyod na ipakapin nga yawa. Let me remind you again, nga ang yawa is derived from the word Satan. So to the moment na gamiton nato ang expression nga yawa, we are calling Satan. Isip Kristohanon, kapilata magtawag sa ngalan ni Satanas kumpara sa Ginoo. Nayawa man ka! Ning samot na kay atong gipakadawtan ang usa ka tawo ang nakapait pagyud kay kini nga language kusog kayo maka-influensya bisag dili ka mangyawa basta ganing imong kauban kusog molitok aw tablag yun mong duha. Luoy kayo ang atong mga kabataan wala pay buot kusog na mangyawa. Higala, dili ni pangdaot nga daotan ang tao nga nagasultig yawa. In fact, naa magani tao nga dili mosultig yawa pero batig batasan. To live holistically, let us consider our words every day. Kay ang kaabunda sa kasing-kasing, mugulaan ni siya sa baba. Alang sa ikaayo sa kaugmaon sa atong mga kabataan ug sa komunidad. Minimize yawa and stop saying yawa.